Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga igala, kumusta og mayong buntagan atong tanan? Kini ang inyong alagad sa kanginan si Brother Cesar Patio. Sa samang pagkaagi gapon, magiguban gapon kaninyo niining kabuntagon. Ang atong pagwali kaninyo mo kabat kini sa usa ka oras og 15 minutos. O akong mga pagpanginaot nga ang tanan nga mga kaigsuonan ilabi na usab sa atong mga suking tigpaminawan, ilabi na usab sa atong mga viewers. Manginaot ako ang taan na kamo sa kabaskog sa lawas aron nga inyo nasab kining patalinghugan, kining programa mga langitong lamdag sa kinabuhi. Og ako na lang mga pagpangmusta sa tanan ng mga kaigsuonan karon, kutob sa nagpatalinghog og nagtan-aw sa Facebook o sa YouTube. Kumusta kaninyo mga igsuon? O kining programa mga langitong lamdag sa kinabuhi rehistrado kini sa atong gobyerno sa Securities and Exchange Commission sa numero 45013 o ang among pangulo maong among langitnon nga magtutudlo Divine Master Tomas A. Eugenio Sr. Siya mao ang nagmuntar o nagpasiugdan ining programa sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries. O kini mga langitong lamdag sa kinabuhi aduna na kini 24 ka mga nagkalain nga mga radio station sama dinhi sa siyudad sa Sugbo sa DYLA, dito sa Cagayan de Oro sa DXKO o sa Dipolog sa DXDR o 11 usab dito sa Calamba sa Misamis Occidental sa DXMM FM o sa DXRE Magsaysay Rojas Zamboanga del Sur o yung sab sa DXPR Pagadian, sa DXAG FM, sa Radyo Sipa, sa Aras-asan Caguet Surigao, o ilabinagayod sa Radyo Bandera sa Villanueva, Misamis Oriental. O ingon man usab sa Balingasag, no, mabati gapong kining programa sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries. Ilabin usab dira dapit sa Iligan, mabati usab kini sa ang mga programa. O ingon usab diha sa Valencia Bukidnon, diha usab sa Manolo Portage Bukidnon ug sa Bayugan Agusan del Sur ug ilabi na kayo diha sa Butuan ug ilabi na usab diha sa Toledo City ug ingam usab diha sa Hinguog sa Butong Pinamungahan ug sa DXK Dipolog ug sa DX Ario Cagayan de Oro City ug sa Osamis do na kitay programa gihapon diha sa Osamis ug ako na lang mga pagpumusta sa tanan, no, nga mga kaigsuonan ug akong pangmusta di dapit sa Bohol diha sa Montesuerte Carmen. Kumusta kaninyo mga igsuon ug ilabi na usab diha sa Ormoc ug kang Rodrigo, kumusta kaninyo ug kang Boy Ortiga ug ilabi na gayud sa Palumpo, no, daghang kita mga kaigsuonan diha. Ilabi na usab sa San Isidro Leyte sa Biliran sa Nabal ug ako mga pagpangmusta sa akong mga kaigsuonan diha mga Patio family o ilabi na sabya sa Hinguog, kang Sister Lynn sa Surigao, Dinagat Island, sa Negros, sa Bukidnon, Dipolog, sa Dalagit. Kumusta ka ninyo may isuon? O ilabi na sab diha sa Iloilo, no, kay abot kining maong pagsibya diha sa Iloilo. O ilabi na sab diha dapit sa Urukita, sa Del Pilar, sa Sapang Dalaga. O ilabi na usab dinha sa atong kaigsuonan diha sa Lapu-Lapu, kang Sister Jane o kang Brad Royo. Kumusta ka ninyo diha? O ilabi na usab diha sa mga Castañares family diha dapit sa Milanilla, Linaw. Kumusta kaniyo diha kang Sister Beth ug uban sa iyahang anak kang Dr. Jing Castañares ug sa iyang mga kaigsuon kang Inday ug kang Sadsad ug sa uban pa nga mga kaigsuonan diha. Ilabi na usab diha sa iyang inhan o ilabi na usab diha sa Litig yun, no, sa Ormoc. Kumusta kanyo diha mga igsuon ug ilabi na kayo diha sa Kalapi, Bohol ug diha dapit sa ato ang mga kaigsuonan sa diha sa Siquijor ug ilabi na sa atong mga kaigsuonan dinhi dapit sa Mandawi kang Chapter President Chupilo Sibilia o kang nang Suping Perulino. Kumusta diha ug ilabi na usab sa kang Brad Nasar ug sa tanan gayud nga mga kaigsuonan. Kumusta na lang kaninyong tanan? Ug karon wala pa man maabot ang atong kauban si Brad Samuel Montemayor, mao nga ato la usab kining pagasugdan kini ang programa nato kay bilinhon magyod nga masayran kini sa ato ang mga higala sa ato mga suking tigpaminawan, ilabi na sa mga prinsipyo ug baruganan
sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries. Ang ato ang tubagon karon mao ang kabahin kung dili kita mahutdan sa oras. Atong tubagon ang nakasulat sa Juan kapitulo 14 bersikulo 1 ngadto sa 3 nga matud pa sa nakalain nga mga reliyon nga ang Dios daw nag-andam og luna. Mao nga kini gipasalig sa nakalain nga mga reliyon kay kita nasayod man nga daghan karon ang nakalain nga mga reliyon, no, nga milutaw sa tibuok nga kalibutan. Niya ilang gipasalig nga lagi daw ang Dios mag-andam daw og luna para sa mga membro nila sa nakalaing mga reliyon. Namo ni ang atong pagatukion kung kinsa ba ang gisaaran ni anang maong gisgutan nga luna. Kay ang uban nga mga kailaing relihiyon nga ilahang gipamatud-an nga ang Diyos daw mag-andam o kanang gitawag o kanang mga balay kuno dito sa langit. Unya ang uban matud pa na nila nga ang Diyos daw mag-andam og lawak o kwarto o dito daw sa langit nga mao kuno kana ang papuy-an sa mga nagkalaing mga membro sa kanagkalaing mga relihiyon. Sama sa Katoliko, dili lay kasuko. Ilaga pong ipasaligan nga ang mga tao dadon dito sa langit nya kay duna man kunoy Dios nga mag-andam og luna o dapit namo kuno na nga tanam kuno mga membro sa Katoliko mutuo ka adto ka dito sa langit nga mao ang gisgutan nga luna nga giandam daw sa mga membro. Og matupo ka sa Sabadista maghapon ang tanang membro sa Sabadista gandaman daw kuno og luna para daw sa mga katawhan nga mga membro nila nga ready lagi gyud kuno dito daw na papuyon sa langit ang mga membro sa Sabadista ug magpamembro ka. Ug matupo ka sa bunagin maghapon pasaligan gapon nila ang ilang mga membro nga dadon kuno dito sa langit kay ang Dios daw mag-andam og luna para sa mga membro sa mga born again. Og adto po ka sa GIL, Jesus is Lord, mao gapon andaman gapon kuno og luna dito kuno sa langit, duwason po daw ang mga membro sa GIL kung Jesus is Lord. Og mato po ka sa mga Jehovah's Witnesses, mao gapon tanang relihiyon nga diin nga nagtuo diha sa atong Ginoong Kristo, kana sila daw dadong kuno na sa langit. Na ang pangutana lagi ani, kinsa may tinuod lagi ninyo? Ug adto kas Katoliko, sila ra kuno maoy andaman og luna. Way labot ang Sabadista, way labot ang Budagan, way labot ang JL, way labot ang Jehovah's Witnesses, tanan nga mga reliyon sila ra pod kuno maoy andaman ditog luna. Ug matupo ka sa Sabadista, mo gapon way labot ang Katoliko. Dili na sila mo'y ipaadto dito sa langit. Dili na sila ipapuyo dito sa luna nga gisaad sa Ginoo. Puros basigdaot ba? Muni karon ang atong pagatubagon kung kinsa ang andaman og luna ug unsa banang luna. Kay wa man na gitudlo sa nakalaing mga reliyon unsa nang luna o dapit. Ilalang giingon nga langit dadon ang mga membro dito pero walay emphasize, walay pagpasabot according sa Biblia kung unsay buot ipasabot ana. Diretso lang dayo pagsabot nga ang tanang mga membro kutob sa nagtuo ni Kristo dadon dito sa langit nya mo lagi na mahibong ta. Sabadista sila ray atos langit. Dili ng Katoliko way apel sa Sabadista ug ubang born again. Walay apel, sila ra daw. Muna diha ang ato ning tukion. Wa matay supak nga ang Dios nagsaad og luna. Asa gali na nato mabasa? Basahon dagod nato ning nakasulat sa Juan kung kinsa ang kuro kabildon ini sa atong Ginoong Kristo. Apil maning mga relihiyon karon. Muna ang question o pangutana, kamo ba kaha
ang giandaman og luna kining mga relihiyon karon nga maoy gipasalig ngadto sa ilang mga membro nga og mutuo ka sa ilang relihiyon ay dadong ka dito sa langit kay naay luna nga giandam ang Dios sa mga membro sa nakalaing mga relihiyon. Kaha muni ang atong tubagon, muni ang atong tun-an karon. Kay kining Biblia dili ni basta-basta. Kung wala kay insaktong magtutudlo niini nga mao ang Espiritu Santo nga gisaad ni Kristo nga magtudlo sa tanang mga butang dili nimo may baw-an. Kung kinsa ang gisaaran ana, mao ni aron ang atong pagatubagon. Asa ba nakasulat nga ang Dios mag-andam og luna? Basahon tagali kining Juan kapitulo 14 ug ang iyang bersikulo 1 ngadto sa 3 unsa ang gipahayag dinhi sa Biblia nga giangkon ni sa nakalaing mga relihiyon. Atong basahon nag-ingon. Kinahanglan dili magkaguol ang inyong kasing-kasing, sumalig kamo sa Dios ug sumalig usab kamo kanako matud pa ni Kristo. Sa balay sa akong amahan ana ay daghang puloy-anan. Kung dili pa moingon baunta ako kaninyo nga moadto ako aron sa pag-andam og luna alang kaninyo og sa mahiadto nako matubatan ni Kristo makaandam na ako og luna alang kaninyo muanhi ako pag-usab og pagadawaton ko kamo nganhi uban kanako aron nga diin gani ako ato usab kamo. Na nining puntuha nabasa man tuod nga matud pa sa atong nabasa nga kinahanglan dili daw makaguol ang inyong kasing-kasing, sumali kamo sa Dios ug sumali usab kamo kanako, sa balay daw sa akong amahan anay daghang puy-anan, kun dili pa moingon baunta ako kaninyo nga moadto ako aron sa pag-andam og luna alang kaninyo ug sa mahitabo nga makaandam na kog luna kaninyo muanhi ako pag-usab ug pagadawaton ko kumo ngani ubang kanako aron nga diin gani ako ato usab kamo. Kinsa ang gisultihan niini? Mao ang mga tinun-an sa atong Ginoong Hesukristo. Dili kita nga mga katawhan karon nining atong panahon karon. Kay kini gisulti kini sa atong Ginoong Hesukristo panahon pa sa iyahang mga tinun-an kun mga apostoles. Kita igo lantas pagbasa na ato ning tres apon kung kanang gisgutan nga mag-andam si Kristo og luna para sa iyahang mga katawhan, matud pa ni Kristo, ato ning tres apon, kung unsa ba kining pagpakig-uban ni Kristo o luna nga diin giandam sa atong Ginoong Hesukristo. Mo kana karon ang question. Ang mga tinun-an mao'y gisultihan sa atong Ginoong Hesukristo, mao sila'y gikasaaran. Dili kita niining atong panahon karon tungod kay igo lang tang nagbasa kini pagkasultiha nahitabo kini sa una pang kapanahonan nga gisaysay ni Kristo ngadto sa iyahang mga tinun-an, igo lang tang nagbasa ani. Ang gipahinungdan ani mao kadtong iyang mga tinun-an sa atong Ginoong Hesukristo. Nan ang pangutana mao, ang pagpakig-uban ba ni Kristo kay matud pa ni Kristo nga ni matud ba aron nga diin gani ako ato asab daw ang iyang mga tinun-an. Ang question mao, kini bang pagpakig-uban ni Kristo ngadto sa iyang mga tinun-an nga maoy iyang gikasaaran niining maong nakasulat sa Juan kapitulo 14 bersikulo 1 ngadto sa 3. Ang pagpakig-uban ba ni Kristo ngadto sa mga tinun-an physical body ba? Kada bang lawas nun ba? Muni ang atong question din Garon, unsa ba ang pagpakig-uban ni Kristo sa iyang mga tinun-an? Basahon ta ang nakasulat sa ikaduhang Korinto sa iyahang kapitulo 5 ug ang iyahang
Kapitulo 5 bersikulo 1 ngadto sa 8 unsay pahayag sumala sa atong mabasa dinhi sa nakasulat sa ikaduhang Korinto kapitulo 5 bersikulo 1 ngadto sa 8. Unsa ba ang pagpakig-uban ni Kristo ngadto sa iyang mga tinun-an? Aron ato bang matris ba kay balikon ta ang gikasultihan nini mao ang iyang mga tinun-an. Gisaaran ba nga andaman sila luna o dapit? Matud pa ni Kristo ang gisultihan ang iyang matinunan wa tay labot kay wa pamanta mga tao ani higayuna unadtong panahon na. Igo man lang tayo nagbasa na ang ato rong usisahon ang pagpakig-uban ba ni Kristo. Kay matud pa ni Kristo, hain gani ako ato ausab kamo kinsay gisultihan ang iyang mga tinun-an. Nan ang pangutana mao, ang pagpakig-uban ba ni Kristo ngadto sa iyahang mga tinun-an unsa ba ang gisaysay sa Biblia? Dili kami maoy musulti anak o dili ang Biblia. Kay ang batasan namo dili mi musulti ug dili pinagig Biblia, ang Biblia may mutubag. Kay kung magsulti-sulti lang di nga way mabasa, ayaw magtuo ana mga pastor, ayaw magtuo ana mga ministro, kung magsulti-sulti sa ilalang kaugalingong hunahuna, way base sa Biblia, ayaw magtuo anang mga magwawaliha. Kinahanglan nakasulat sa Biblia ang tubag. May naarabay magwawali karon nga nagkalain mga relihiyon. Ang tubag wala sa Biblia, naagi kuha sa ilang hunahuna o sa ilang kaugalingong pangutok. Lahi kami nga mga ministro sa PBCM, ang Biblia maoy mutubag. Question mo ni, sa unsang pagi ang pagpakig-uban ni Kristo ngadto sa iyang mga tinun-an, physical body ba? Kay matupan ni Kristo, kung diin gani ako ato usab kamo. Bisa gisultihan ang mga tinun-an. Basahon ko ang ikaduhang Korinto kapitulo 5 bersikulo 1 ngadto sa 8. Unsang matanga ang pagpakig-uban ni Kristo ngadto sa iyahang mga tinun-an. Kay sila may gikasaran ani. Physical body ba o unsa ba? Sumala sa gitudlo sa Biblia. Akong basahon nag-ingon. Kay kita nasayod nga kung matun-as na kining atong yutan-ong payag, matud pa ni Apostol Pablo, kung kita matud pa nasayod nga kung matun-as na kining atong yutan-ong payag, didto sa langit adunay kitay balay gikan sa Dios. Usa ka puloy-anan nga dili binuhat sa mga kamot. Na kunoy puloy-anan nga dili daw binuhat sa kamot. O wala kunoy pagkatapos. Sapagkat tinuod, dinhi niining maong payag. Katong ilagi po yan, basa literal. Kita na nagpanghupaw sa atong pagpangandoy nga unta masapawan na kita ni anang atong langit nung puloy-anan. Mo nang gingon, luna langit nun nga puloy-anan. Sa 3 nang ingon. Aron nga kahalopan na kita nini kita makaplagan nga mga hubo. Kay samtang ania pa gihapon kita sa sulod nining maong payag. Kato ilang po yan ba? Kita dinatugan sa atong mga luwan. Nagaagulo dili tungod kay buot kita maukasan ini kung dili aron kita masapawan unta ngadtong langit nun nga puloy-anan aron nga may kamatayon pagalamyon sa kinabuhi. Siya nga nagandam kanato alang nining butanga mao ang Dios nga naghatag kanato sa espiritu ingon nga patinga. Sa 6 nang ingon busa sa kanunay kita masaligon kita, nasayod nga samtang ania pa kita sa lawas kita wala sa Ginoo. Matud pa sa mga apostol ni Apostol Pablo nga samtang naa pa daw sila sa ilang physical nga lawas ba, wala daw sila didto sa Ginoo. Kay kita nagakinabuhi man pinaagi sa pagtuo
dili pinagi sa atong makita sa 8 gingon. Busa kita mga masaligon. O palabihon pagani hinuon nato nga mahimulag kita sa lawas og maanaa kita sa atong puloy-anan uban sa Ginoo. Diunsa di ay ang pahayag sa mga apostol sa pagpakig-uban, ha? Gisaaran sila langit nun nga puloy-anan nga dili daw hinimo sa kamot. Nabang mga building, pananglitan, unsa pang matang sa puloy-anan, dili daw na may mao. Busa, kumingon ang mga pastor, o bisan kinsa nga magawali nga nag-andam og luna ang Dios dito sa langit, dili na literal nga puloy-anan. Kay matud padunay puloy-anan nga gitawag langit nun nga puloy-anan nga dili hinimog kamot. Busa kung muingon man ang mga pastor o mga ministro nga literal kana nga puloy-anan o luna nga giandam sa Ginoo ngadto sa iyang mga tinunan, dili in town literal nga hinimo sa kamot kanang gisgutang puloy-anan. Gitawag kana og langit nun nga puloy-anan. Mo na atong nakita karon ni kita. Ang pagpakig-uban sa atong Ginoong Jesucristo ngadto sa iyang mga tinunan, dili daw literal nga lawas nun nga pagpakig-uban. Nganuman kay matud pa kay samtang ani apa gihapon kita sa sulod nining maong payag kita dinatugan matud pa sa mga apostol nga si Apostol Pablo. Nya matud pa na niya sa iyahang pahayag nga sa iyahang giingon nga kung kita anaa daw sa lawas, nga pisikal ba, wala kita ngadto sa Ginoo. Matud pa, busa sa kanunay kita masaligon, kita nasayod nga samtang ani apa kita sa lawas, ay pisikal ba nga lawas, wala kita didto sa Ginoo. So ang ila deng pagpakig-uban dili sa pisikal. Kay kung pisikal, wala man daw kuno sila didto sa Ginoo. Kung personal nga lawas nga naay unod ug bukog, dili na may mao ang gipasabot. Dili kay physical body ang pagpakig-uban sa mga tinunan ngadto sa atong Ginoong Hesukristo. Nganuman nga dili material ang ilang pagpakig-uban, dili sa physical. Tungod kaysa mabasa nato sa Hub sa iyahang kapitulo, basahon tagani, sa Hub sa iyahang kapitulo 19, versikulo 26, unsay nakapahayag dinhi. Basahon ta. Nganong dili pwede nga ang pagpakig-uban sa mga tinunan ngadto sa atong Ginoong Jesucristo nga kanang gisaad sa atong Ginoo nga langit nun nga puloy-anan. Nganong dili pwede nga physical nga lawas mo material. Tungod kay sumala sa Hub akong balikon sa kapitulo 19 versikulo 26, ingon ini ang pahayag sa Biblia. Dili mi basta-basta lang nga kami kung magpamatuo, dili maprubahan na mo sa Biblia. Kay ang Biblia kumplito kini. Na ang tubag, na ang question, na ang tubag sa Biblia. Mamangani among giingon nga kung naay magwali dinhi o kisang kinsa diya sa inyong mga kasibanan nga binaba lang wala nakasulat sa Biblia ay magtuo ana. Kay pamutbot ng ilaha mga pagtudlo. Ang PBCM lahi kung magtudlo, Biblia gyud ang mutubag. Sa unsang pagi ngano nga dili pwede nga ang papakig-uban nila ngadto sa Ginoo nga gisaad langit nun nga puloy-anan nga dili pwede nga physical nga kanang gitawag material. Tungod ang hinungdan mao kini. Basahon ko ang akong giingon ang Hub bersikulo 19 ug 26 nag-ingon. Og sa tapos ang akong panit, kining lawas ko gayod malaglag. Unya sa wala ang akong unod, makita ko ang Ginoo. Kung mao, kung wala daw ang ilahang unod, kana ba physical ba nga lawas ba? Ay pa sila makakita sa Ginoo.
So di ay meaning to say nga makita lang di ay nilang Ginoo kung wala na sila'y lawas. Nasabtan? Dili di ay ang pagpakiguban material nga lawas, personal nga lawas, kundi ang pagpakiguman sa mga tinunaan sa atong Ginoong Kristo, gagisaaran silang langit nun nga puloy-anan, dili sa lawas nun nga kahimtang, kundi pinaagi sa espiritual nga kahimtang. Kay matud pa sa akong gibasa, na unya sa wala ang akong unod, makita ko ang Ginoo. Kana ba physical ba? Wa na kay lawas, makita na nimo ang Ginoo sa espirituhanon nga kahimtang na. Dili day sa physical. Karon ang pangutana mao. Mo ni ang atong paghakonon. Isunod nato. Unsa bang nakapahayag nganong dili pwede nga adunay lawas nga material nga makaadto na anang puloy-anan sa Dios nga gisaad? Espirituhanon nga lawas ang ipasabot ni ana. Kay ngano man naabay mga katarungan ni ana. Basahon ka ang unang Korinto sa iyahang kapitulo 15 bersikulo 50 unsay nakapahayag dinhi. Atong basahon mga higalaw magigsoon. Biblia ang mutubag, dili pareho sa ubang mga magwali nga laga lang. Sigig yaw-yaw, why mga bersikulo, walay pasikaranan sa Biblia. Bayon saya itong mabasa. Nganong dili pwede nga makiguban ang mga apostoles pinaagi sa unod og dugo nga naay physical body. Kay dili pwede nga makita daw nila ang Ginoo kung naa sila kaugalingon nga lawas ni anang gisgutang saad nga langit nun nga puloy-anan. Unsa bay gipahayag din sa unang Korinto kapitulo 15 bersikulo 50 gingon, isulti ko kaninyo nga mga igsuon nga ang unod og dugo dili makapanunod sa gingharian sa Dios, og ang madunot ra dili makapanunod sa mga butang nga walay pagkadunot. Kumao ang unod ay og dugo kana bang nakay lawas ba? Ug napakay lawas namang gyud kay unod na po kay dugo kay wa pa man ka mamatay. Matud pa sa gipakita sa Biblia, dili daw makapanunod sa gingharian sa Dios. So meaning nga makig-uban lang di ay ang mga tinun-an sa atong Ginoong Kristo kung wala na sila'y unod ug bukog. Kay matud pa sa Biblia, kung doon na pa'y unod o bukog, dili daw na makasulod sa gingharian sa Dios. So, tumpak nga ang mga tinun-an ay hara sila makiguban sa Ginoo kung wala na sila'y lawas nga material nga dunay unod og bukog, kung dili gitawag og espirituhano na nga lawas. Muna atong nakitang pahayag sa Biblia. Nga naman, tungod kay sa unang Korinto, kapitulo 15, bersikulo 53, giingon nga to sa 54, kay kining lawas nga madunot ra, pagailisan unyag dili madunot, og kining lawas nga mamatay ra, pagailisan unyag dili mamatay. Og sa diha nga ang lawas nga madunot ra, kailisan nagdili nga dili na madunot, og ang lawas nga mamatay ra, kailisan nagdili mamatay. Nan matuman na gayud unya ang nisulat nga nagaingon ang kamatayon gilamoy diha sa kasuguan. Kumao sa diha nga ang tao mamatay, no, spiritual being na siya, mao na ang ilang pagpakig-uban dinha sa Ginoo. Kay matud pa og sa diha nga ang lawas nga madunot, kailisan ra unyag lawas nga dili madunot. So kining atong lawas di ay nga material di pa ni mao. Dunay gisaad ang Dios ni Kristo nga sa human sa kamatayon sa tao, ilisan di ay na siya lawas nga dili na madunot. Di na ba mamatay ba? Mao na ang
nahitabo sa unang katauhan sa atong Ginoong Hesukristo bisan pa sa mga propeta. Muna gisaad sa atong Ginoong Hesukristo. Dili kay mo basa lang mo og Juan kapitulo 14 bersikulo 1-3 maglamlam-lamlam ang mga pastor o mga ministro. O di ta mabalaka. Kay ganda man tagluna wa gani eksplikasyon. Taman ra na ba? Dili nila pasabot. Di ang mga membro din taon, wa po'y kalibutas Biblia ato, ora po, o sige, magsabadista na lang ta, magsaksi ni Jehovah na lang ta, magkatoliko na lang ta, mag-born again na lang ta. Kay naamad ay gisaad ang Diyos og luna. Nga para puyan, pataka raman mo. Ang mga tao, way kalibutan, nga gilinglan na day sila sa mga pastor o mga ministro o uban pa nga mga magwawali, mga katolik, pitipindir, mga uban pa nga nagwali sa Biblia, nga wala makapasabot na ini. Ha? Ang pagpakiguban di ay ni Kristo sa mga tinunan, dili sa pisikal nga lawas. Mao tong mga tinunan gisaaran sa atong Ginoong Hesukristo. Nga puloy-anan nga gitawag og langit nun nga puloy-anan. Dili ng mga building nga hinimo og kamot, di na may mao. Kung na may mga pastor nga mingon nga naay mga building dito sa langit, di na mao, na pastor di man na mao gipasabot. Kay ang puloy-anan nga gibuhat sa Dios dili man hinimo kamot, how come nga naay mga building dito sa taas? Di na may mao, sayop ng pastor, sayop ng mga ministro nga magtudlo ninyo ana. Ayaw nagtuhi kay mga bakako na nga mga pastor, mga bakako na nga mga ministro, mga bakako na nga mga magwawali. Diri mo sa PBCM. Kay sa PBCM, lunsay og mga kamatuoran, kay niya ang Dios nga nagtudlo sa hustong pagpasabot sa Biblia. Sumalagod sa among pagsulti, di ba ang Biblia may mutubag? Wala na mo ni gikuha sa kugalingon na mong hunahuna, kundi ang Biblia mao ang mutubag. Ha? Dili mo makaingon nga, mga binuang na dili. Kay nga nung nakasulat sa Biblia, ang pangutana. Ang ato bang Ginoong Hesukristo, asa naman siya karon? Ha? Basahon ko ang Kolosas, sa iyahang kapitulo 3, bersikulo 1, unsay gipahayag. Kung galing gibanhaw man kamo uban kang Kristonan, pangitaan ninyo ang mga butang nga naa sa itaas. Diin anaa si Kristo naglingkod sa tuo sa Dios. Iasa na ang atong Ginoong Kristo, naglingkod siya karon diya sa tuo sa Dios. Ha? Unsa pay makita nato sa unang Pedro sa iyahang kapitulo 3 bersikulo 21 ngadto sa 22 unsay pahayag dinhi sa Biblia, dugang prueba. Agig hulad niini ang bautismo usab nagaluwas kaninyo karon dili ingon nga paglugod sa buling. Matud pa dinhi sa atong nabasa unang Pedro kapitulo 3 bersikulo 1 21 ngadto sa 22 nagingon. Agig hulad usbon ko niini ang bautismo usab nagaluwas kaninyo karon dili ingon nga paglugod sa buling gikan sa lawas kundi ingon pangamuyo diha sa tubangan sa Dios alang sa mayong kaisipan. Pinaagi pagkabanhaw ni Jesus nga miadto sa langit og anaa karon sa tuo sa Dios og nga kaniya nailalom ang mga manulunda og mga langitnon kamanduan og kagahuman. Dugang prueba nga kung asa ang atong Ginoong Kristo, tuwa siya sa langit, naglingkod siya uban sa iyang amahan. Karon ngano nga dili pwede nga ang pisikal nga lawas nga makasulod sa gingharian sa langit. Kaysa ako nang gikaingon nga kun ang lawas nga dunay unod og bukog dili siya makasulod sa gingharian sa langit. Mo kana ang nahitabo
sa mga tinun-an sa atong Ginoong Hesukristo. Ha? Mao kana ang gipakita sa Biblia. Nga dili literal ang papakig-uban sa iyang mga tinun-an. Ang mga tinun-an dili literal nga diin pisikal nga lawas ang ilang pagpakig-uban diha sa atong Ginoong Hesukristo. Niya nang gisgutan nga langit nun nga puloy-anan. Kayong uban ra ba mga relihiyon? Maingon ra ba dayon nga lawak man na, lawak sa to pa kwarto. Nya ang uban maingon dayon, ang uban nga mga relihiyon nga building. Sa ako nagikaingon, dili kana literal nga building, dili literal nga kwarto, kay matud pa sa Biblia, ang puloy-anan nga langit doon nga puloy-anan dili na daw binuhat sa kamot. Ingon ana ang atong nakitang pahayag sa Biblia. Karon, unsa pa ang gipakita sa Biblia? Dinhi akong basahon mga higalaw magkaigsuonan. Sa ako nang gikaingon nga ang pagpakig-uban di ay sa mga tinun-an sa atong Ginoong Hesukristo dili sa unod ug bukog. Kay sa ato nang natagad sa bersikulo 2 matud pa ni Pablo, sa pagkakaroon ng hupaw kita nga dako kayo ang atong tinguha nga masuluban na kita sa atong puloy-anan nga tua sa langit. Ug unya sa bersikulo 3 nagingon, kay kun masuluban na gud kita niini dili na kita mapalgan nga hubo samtang nagpuyo kita niining yutan-ong puloy-anan. Nagagulo kita matud pa kay na bukatan sa alantuson dili tungod kay buot kita mahubuan sa atong yutan-on nga lawas kun dili buot kitang masuluban sa langit nun nga lawas. So naa sila'y langit nun nga lawas nga gisaad sa Dios kanang gitawag og spiritual body. Bisag patay ang ilang lawas pero usbon sila sa Dios, suluban sila natong lawas nga dili na madunot. Mo na ang gikasaaran o gisaad sa atong Ginoong Hesukristo nga ngadto sa iyahang mga tinun-an. Mo kana ang atong nakitang pahayag sa Biblia. Karon ato nang nakita nga ang tubag sa ikaduhang sa Juan kapitulo 14 bersikulo 1 ug 3 dili di ay ang mga tao ang gikasaaran na gisulti kana ni Kristo natong iyang kapanahunan sa iyang pagpakiuban sa mga apostol. Gisaran sila nga andaman sila og luna nga gitawag og langit nun nga puloy-anan nga ang ilang pagpakiguban dili pisikal nga lawas kundi ang pagpakiguban sa mga tinunan ni Kristo. Ni anang puloy-anan nga langit nun dili sa pisikal kundi langit nun nga puloy-anan, dili pod nga material nga lawas ang ilang pagpakiguban kundi spiritual body. Ang pagpakiguban sa mga tinun-an sa atong Ginoong Hesukristo. Ug unya matud pa sa Biblia nga ang ilang may kamatayon nga lawas alisdan sila og lawas nga dili na mamatay, spiritual body ba? Mo na ang gisaad ni Kristo sa iyang mga tinun-an nga andaman og luna, dili na luna ang literal kundi isamarais talang kundi langit nun kana nga puloy-anan nga gisaad ni Kristo sa iyang mga tinun-an. Wa tay labot karon ngano man gisulti kana ni Kristo sa iyang panahon. Ang gisaaran ana mao ang mga tinun-an niya. Ngano maghilabot mamo mga pastor, ngano manghilabot mamo mga ministro karon nga mao inyong giatik-atik, mao inyong gipagana kunuhay ngadto sa inyong mga membro. Nga dili man in town kamo ni ana mao gikasaaran. Ngano man kay ang gusto ko ninyo
Nga inyong paganahan ang inyong mga membro, kay aron mo too, aron nga ang 10% pirme diha sa inyoha nga kasimbahanan. O man na ba? O may tinuod nga istorya? Kaya way manimba, makadawat ka mo anang 10%, mga dato ka mo? Kamo mga founder karon sa relihiyon? Ha? Makapalit ka mo mga eroplano? Makapalit ka mo mga gwapo mga balay? Makapalit ka mo og mga mansyon? Makapalit ka mo og mga gara nga mga sakyanan? Dili. Ha? Kamusag nga mga tao ay mo patakag totoo ni mga pastor nga ministro. Kay mo na ang giingon sa Biblia nga ila kamong panapion sa tinumutumo nga mga sugilanon. Nga walay kalabtanan, talo-talo ang ilang gihimo. Nga magpamimbro mo sa among simbahan. Kay kung magpamimbro mo sa among simbahan, diretso tas langit, mag-ubanta sa Ginoo ang way kalibutan nga membro. Uy, dili in taon kamo mo'y gikasaran, kundili ang mga apostol ni Kristo nga andaman sila langit nun nga puloy-anan nga dili hinimo og kamot. Kanang gitawag espirituhanon ba? Nga puloy-anan, dili hinimo og kamot. Muna ang atong nakitang payag sa Biblia. Ayaw kamo pagpatuntuan ng mga pastor nga maingon sila nga magpasakop kita sa atong relihiyon kay sigurado adto taglangit. Mag-sure mo diya oy. Ha? Wa gali mo kay baloon sana. Mao man nagitalo-talo nila ngatos mga tao. Ang mga tao pud kay di mo pud lagi mo basag Biblia. Adto man ditos mga material nga mga butang. Mao na ang sangputanan nga nangalingla sila sa mga magwawali. Kini amo dili ni paglingla ninyo. Be, hagito na mo. Daghang man laki din nga mga biblikal nga mayong sa Biblia. Nam gani din nas plaza des plaza dependensa nam ni mga debate da. I-challenge ta mo. Kining paghubad na mo sa Biblia. Ingna nga sayop ang among hubad. I-challenge ta mo, kamo mga pastor, mga ministro, bisan kinsa pa, mga Katolik, pitipindir, i-challenge ta mo. Ha? Padala mong text, nasayop man ang inyo, mga ministros PBCM, di na mao'y hubad anang Juan 14, versikulo 1 o 3. Ipakita ang inyong husto. Kaya ipakita na namo ang among husto. Biblia ang nagtubag, dili kay kami. I-challenge ta mo. Ang numero, padala mong text 0955113811. Mo na ang numero. Usbong ko. 0955113811. I-challenge ta mo. Inasayo pa ninyong hubad sa Juan 14 versikulo 1 ug 3. Nga inyong ipakita ang inyong husto nga hubad. Aron sa pagtinaw sa mga tao, pero until na wa gyud bisag giunsa na mo mughagit, daghan laki dinhi nga mga Bible kunuhay nga maayos Biblia, mga Katolik pitipindir uban pa din ha. Be, ingna nga sayo pangamong hubad sa Juan 14 versikulo 1 ug 3. Kay ang inyo may husto. Muna challenge na mo ninyo. Nga ba? Karon, until karon, wa pag-iusa nga nangahas. Nga, moingon, nga sayop ng inyohang hubad, brad. Wala! Nga naman, kay agree sila, uyon sila sa among pagpasabot sa Biblia. Kinsay nagtudloan mao ang among magtutudlo, Divine Master Tomas Eugenio Sr. nga mao ang katumanan sa Espiritu Santo. Balag mo to umog sa dili. Ha? Naranan ninyo, ang importante nga namisyonan ta kamo. Ang importante nga napahibalo kamo nga ang Espiritu Santo nagbato na og lawas karon nga mao'y magtudlo sa tanang mga butang nga siya mao ang gipadala sa atong Ginoong Kristo. Unsa ang magpagtudlo di magbato og lawas? Pwede ba na nga espiritu may mo tudlo? Di pwede. Mo kana mga higala migag sa unay. I-challenge na mo. Tingna sayop man ang inyong hubad, brad. Sa Juan 14 versikulo 1 ug 3, ang amo may husto. Be, ipakita na inyong husto. Ha? Kana inyong gingon nga inyong mga membro dado nito sa langit, pataka raman mo. Hubad-hubad man na ninyo siyang kugulingon. Ang gisaad na anang luna ni Kristo, ang gisaaran na yamat tinunan, andaman sila og langit nung pulianan mo ng luna. Gigipasabot sa Biblia.
Langit nun nga puloy-anan, dili luna, literal. Kasabot mo? Ayaw mo pataka o pagtudlo na ng mga sinayop kay daghang malingla sa mga tao. Kamu sa mga tao, nga kamo pod, maminaw pod mo sa mga pagtulunan sa PBCM, ikumpara ang among hubad o kang ilang hubad. Kinsay nakapatinaw sa mga nakasulat sa Biblia? Dili kay muhusga mo, kanang mga PBCM, mga mini mana, mga magtutudlo man ng bakakon ba di mi nga nakapasabot sa Biblia? Naas Biblia ang tubag, wala sa among kagalingon huna. Nya hinuon kining naong mga pastor, mga ministro ug ubang pa nga mga magwali nga ingno ladat dadon tamos langit. Ang mutuo sa Sabanista, mutuo sa Sinubas, mutuo sa JL, mutuo sa Bunagin, mutuo sa Katoliko, tanan nga mga reliyon, mutuo dados langit. Mora din ninyong explicar. Klaruha gali na ninyo. Di ang mga tao po na sige, mo pamimbro na lang ta, kay atom netag langit, din na lang ta sa Badista, din nila tas Bunagin, din nila tas JL, din nila tas Katoliko, kay dado man tas langit. Munit binuang, munit tinunto. Huwag gani sila kay baluan na. Kanang langit, bonang langit ng pulianan, nga gisaad sa Diyos. Niyadtong mga tinunan niya. Mo na klaro dia nga pagkasulti. Karon, nga naput kita. Tubago na pud nato ni. Matot pa na nila. Brad, nag-ingon man mo nga si Kristo di na mo balik. Di may man nag-ingon. Ang Biblia mo nag-ingon. Ayaw mig pakasay pa. Gibasa lang na mo ang Biblia. Ngano pakasaypon namin ninyo? Nga si Kristo di na mo balik. Dili kami nagsulti, nagbasa lang mis Biblia. Ang inyong pakasaypon, ang Biblia. Kung motoong mag-Biblia, to ayaw mi pasanginli. Nga moingon mi nga si Kristo di na mo, ang Biblia mo oy nag-ingon. Dili kami. Be, ato kuno ni Sayron, be. Si Kristo ba mo balik pa ba pag-usab? Amo raman niya nang hinahinayon pagtubag kana inyong mga bersikulo kana naasa kanang gitawag og pinadayag. Amo ra na hinayag tubag dinhi. Kanang Juan 14:18-19 nga dili ta mo biyaan nga daw ilo tubagon na namo. Kanang giingon ninyo sa ikaduhang Timoteo 4:1 nga mubalik si Kristo aron bakukom sa mga patay to bago na namo. Kaning gitawag din ninyo sa buhat 1:11 nga mubalik daw si Kristo. Amo ra gapon ang tubagon. Inyo man nga sitas. Kining pinadaya kapitulo 22 bersikulo 6 ug 8 nga maabot sa dili madugay si Kristo. Maabot siya sama sa kawatan. Amo ra nang tubagon na. Maabot ra ta diha. Kini inyong gigamit sa Mateo 25 bersikulo 31 ngadto 34 nga naa dinha nga magpili si Kristo ang naa sa wala mao na ang katong kanding unya ang mga kaniro nga tostoo ato ra gapon ang tubagon. Kanang mga bersikulo ninyo amo na ni baw-an. Busa ang amo lang hangyo nga sundan lang nimo ang amo mga programa aron nga makita ninyo unsa ang tinuod ug lintungan ay nga kahubaran diha sa Biblia. Nani ata udi tam aptas oras karon niya. Kini na pong gamit nila kining Hebrehanon. Kining Hebrehanon nga si Kristo daw mutungha man daw kuno sa ikaduha. Nga ano mo PBCM nga miingon man mo nga si Kristo di na mo balik. Nga ang Biblia naghisgot man sa Hebrehanon kapitulo 9 bersikulo 27-28 nga si Kristo mutungha sa ikaduha. Be, ato gani ning basahon. Kining ilang bersikulo nawa nila ni masabti, nasaypa nila ni pagsabot ngano man. Ngano nasaypa nila pagsabot kay wa lagi sakto magtutudlo. Nagbasa lang Biblia, wala lamdagi sa Espiritu Santo, muna nga ang sinubaran wa magkadimao. Hagiton gapon mo na mo. Kining Hebrehanon kapitulo 9 bersikulo 27 ngadto 28 nga mutungha si Kristo sa ikaduha. Supakan niya ninyo
Kaya anda mamimutubag ana ba? Basahon taning bersikulo nga wa nila gyud masabdi. Hebrehanon kapitulo 9 bersikulo 27 og ngadto 28 unsay ato mabasa nag-ingon. Og maingon 27 ha, og maingon nga ang tao ginbutan nga mamatay sa makausara. Og tapos na ana maong hukom. Mausab nga si Kristo tapos magahalad ha, timan ha. Tapos si Kristo magahalad sa makausara aron sa pagkuha sa mga sala sa daghang mga tao mutungha sa ikaduha dili labot sa sala kun dili sa pagluwas sinuon kanila nga sa matingwaon gayod nagapaabot kaniya. Ila dayon ning gidakop nga tanawa brad, nalagay mabasa nga si Kristo mutungha sa ikaduha. Wa man tay supak diha ganabasa man, pero ang wa ninyo masabti kay diha ra manggod mo muongot god. Di manggod mo mamasag magkalae mga bersikulos Biblia. Ang Biblia dili ni sa mag-comics nga diretso-diretso, detalye. Ang mga panghitabo na ay mga sumpay ana nga ugwa lagi kas kamatuoran magpataka jud kag hubad sa Biblia. Naa diha timan-anta nag-ingon. Si Kristo tapos magahalad sa makausara aron sa pagkuha sa sala sa daghang mga tao mutungha sa ikaduha dili labot sa sala kun dili sa pagluwas sinuon kanila nga matingwaon gayod nga nagapaabot kaniya. Naay nabasa diha nga maghalad siya sa makausa. Unya matud pa aron sa pagkuha sa sala sa daghang mga tao. Unya mutungha siya sa ikaduha. Ato ni tris apon. Kay wa ni masabti sa mga nagkalaing relihiyon. Pag-ingon nga mutungha sa ikaduha, di na ay pagtungha sa una. Kaya di man na pwede. Nga mudritso lang kagduha, unyaway una. Na ay pagtungha sa una, na ay pagtungha sa ikaduha. Muna klaro, nga tinaw, nga pagsabot. Karon, atong basahon. Ang Biblia. Kung doon na may pagtungha lagi, usbon ko, sa ikaduha, doon ay pagtungha sa ikaduha. Nan, basahon ta. Question ha? Basahon ta ang pag-ingon ang pagtungha sa ikaduha mao ang paghalad sa makausa aron sa pagkuha sa sala sa mga tao. Unya sa diha nga mutungha na siya sa makausa aron sa pagkuha sa sala sa daghang mga tao, mutungha na po siya sa ikaduha. Benya, basahon ta ang Hebrehanon kapitulo 10 bersikulo 5 ngadto sa 10 unsay gingon. Tungod niya na sa pagtungha ni Kristo sa kalibutan, siya mingon, ang mga halad inihaw o gasa wala mo tinghwa, kundi usa ka lawas kanako imong gitagana. Sa mga halad sa sinunog og mga halad nga tungod sa sala ikaw walay kahimuot. Wa na kun kahimuot si Kristo ato mga halad sa unang kapanahunan. Matud pa ni Kristo o sa Biblia. Unya mingon ako, tanawa ko mianhi sa pagtungha sa imong kabubuton. Matud pa ni Kristo. Sumala sa nisulat mitungha may tungod kanako diha sa basahon nga linukot. Sa iyang pag-ingon sa unahan ikaw wala magtinguha ni may kahimuot ra nga mga halad inihaw sa mga gasa sa mga halad nga sinunog og sa mga halad tungod sa sala kini ginahalad tuman sa kasuguan. Siya mitungha sa pag-ingon, tanawa ko mianhi sa pagtuman sa imong kabubuton ang nauna imong gibungkag aron nga ikaduha iyang pagatukuron. O pinagi sa maong kabubuton kita nang hinlo gikan sa sala pinagi sa makausara og sa dayon sa paghalad sa lawas sa atong Ginoong Hesukristo. Unsay atong nabasa sa Biblia? Mutungha si Kristo aron sa mianhi siya
sa pagtuman sa kabubuton sa Dios aron nga ihalad niya ang iyang kaugalingon para sa mga sala sa mga tao. Apan ang iyang pagtungha matud pa mao kadtong paghalad sa iyang kaugalingon aron mapasaylo ang mga sala sa mga katawhan. Di man nata karon. Haiman ang gisgutang pagtungha niya sa una. Atong basahon ang Biblia. Kay di man na pwede nga mutungha lagi ikaduha niya way una. Atong usisahon haining pagtungha ni Kristo. Wala ra ba ni ing na kanang Hebreano 9:27-28? Wa na ina nga mobalik mutungha lang ang giingon sa Biblia. Pag ingog mutungha lahi ang pagtungha. Lahi ang pagbalik. Ato na ni ipatinaw unsa ning pagtungha ni ata. Sa ikaduhang pagtungha matupan ni Kristo mao ang paghalad sa iyang kaugalingon para sa mga sala sa mga katawhan. Hain man ang unang pagtungha nga wa masabti sa mga pastor, nga wa masabti sa nakalaing mga reliyon. Diretso lang dayon dito si kaduha, wala sila magisgot og una. Hain man ang unang pagtungha mo na imong sabton mga pastor, mga ministro. Kay pag-ingon nga motunga si Kristo si kaduha, inyong sayron hain kining pagtungha niya sa una. Una ba? Di man na pwede diretso lang kay ikaduha niya way una. Hain man ang unang pagtungha. Nara ang Biblia ragapon ang mutubag. Dili misama ninyo nga mubasa mo usa ka bersikulo diretso dayon konklusyon. Pangita ang pares ana. Dili kay magpataka lang mo konklusyon, basa lang mo usa ka sitas di ninyo ipasabot. Hain man ang pagtungha sa una. Mo ni atong ipakita nga tos mga tao, dili ka maghisgot mo mutunghas Kristo si kaduha, wa mo maghisgot pagtungha sa una. Ingon ana mo kung mapasabot mo sa Biblia, ayaw mo diretso sa ikaduha. Inyo man nang putol diretso inyong gikuhaan na konklusyon. Pagitaw sa hain ning pagtungha, wa mo ingon mo balik ang pagtungha mo atong usisahon mo magisgutan sa Hebreano 9:27-28. Beasa man ang unang pagtungha. Nara. Ang Biblia mo ipagtubag, nag-ingon. Sa sinugdan mo ng pulong, o ang pulong uban sa Dios, o Dios ang pulong. Kini siya sa sinugdan, uban sa Dios. Ang tanang mga butan, nangahimo pinagi kaniya, o natong mga nangahimo sa walay bisan unsa, nga nahimo kundili pinagi kaniya. Dinha kaniya ang kinabuhi, o ang maong kinabuhi, mao ang kahayag alang sa mga tao. Unya unsa man, atong context para madali. Sa versikulo 14, nag-ingon. Og ang pulong, kinsa maning ang pulong, si Kristo man na, nahimong tao, og ipon kanamo, mipuyo siya nga puno sa grasya, og sa kamatuoran, og among nakita, og ang himaya sa ingon, sa pagadawaton sa bugtong anak, nga gikan sa amahan. Di man anta, nga sa sinugdanan daw mo ng pulong, og ang pulong uban sa Dios, og ang pulong Dios. Unya sa 14 og ang pulong nahimong tao og ipon ka na mo mipuyo siya sa puno sa grasya. Katong pulong nahimong tao. Karon kay ang pulong nahimo mang tao. Pangutana. Unsa man ang atong idugang nga ana? Kay ang pulong nahimo mang tao. Natinuod ba nga ang maong pulong nahimong tao? Oo. Basahon ko ang Mateo sa iyang kapitulo 1. Muna ang pagtungha sa una. Ay dito matutas ikaduha. Asa man ang giingon. Sa Mateo kang timanata ang pulong nahimong tao. Kinsa man ang katubanan si Kristo ana. Karon ni ata. Kay katong pulong nahimong mang tao, tinuod ba? Nga katong pulong nahimong tao, nga katong pulong Dios po to. Awi ato masahon. Ang Mateo kapitulo 1, basahon ta ang kapitulo 1, versikulo 21, 23 nag-ingon. Og igaanak niyang usa ka bata nga lalaki, og siya imong pahingan nagsisos, kay siya mauman ang manluluwa sa iyang katawhan gikan sa ilang mga sala. Nana ha? Gingon dayon, tanawa,
usa ka birhen magasamkon og mag-anak og usa ka bata nga lalaki, o ang iyang ngalan pagkatawgon og Emmanuel, nga ang kahulugan mao nga kini ang Dios uban kanato. Timan anta nga katong pulong nga gitawag pud og Dios, o ang pulong nahimong tao. Natuman ba? Natuman. Kinsa ang katumanan ato? Si Kristo. Giingon sa 23, tanawa usa ka birhen magasamkog mag-anak usa ka bata nga lalaki ug ang iyang ngalan pagkatawag og Emmanuel. Natuman nga ang pulong nahimong tao. Kinsa man na ang nahimong tao mao ang atong Ginoong Kristo. Kanus man na matuman. Pasahon ko ang Galacia kapitulo 4 bersikulo 4 nag-ingon. Apan sa pag-abot na sa tukma nga panahon, ang Dios may padala sa iyang anak nga natawo og babae, natawo ilalom sa kasuguan. Kano sa ana matuman? Sa diha sa tukmang panahon nga mataw na si Kristo nga ianak kuno na og babae. Motong gingon sa Juan 1:1 kamak 4 nga ang pulong sa sinugdan man ang pulong ug ang pulong kauban sa Dios ug Dios ang pulong ug ang pulong nahimong tao. Kinsay nahimong katubanana? Si Kristo. Karon unsa may kalabtanan nato ana? Mao na ang gisgutan unang pagtungha. Unang pagtungha nga nagpakatao na si Kristo. Mo nang buti pasabot ana. Doon na po'y pagtungha sa ikaduha. Pero moagi sa una. Hay man ang unang pagtungha ni Kristo. Moto nga nagpakatao siya. Mitungha siya sa kalibutan. Gianak siya og babae. Sa birhen nga ulay nga mao si Maria. Mao na ang unang pagtungha. Sumala sa gipakita sa Biblia. Hain man ang ikaduha. Balikon ko pagbasa. Hebrehanon kapitulo 9. Mao na ikaduha. Ang unang pagtungha matong ang iyang pagdutaw sa kalibutan. Nagpakatao siya. Mo nang unang pagtungha. Ang pagtungha sa ikaduha unsa man ang ipakita sa Biblia. Basahon ko pagbalik ang Hebrehanon kapitulo 9. Giingon din sa Biblia. Sa Hebrehanon kapitulo 9 bersikulo 23 unsa giingon din sa ingon ni ana gikinanglan nga ang mga hulad sa mga langitnong butang pagahinluon niining mga butanga, apan ang maong langitnong butang pagahinluon sa labi pa kamaayo nga mga halad inihaw kay niini kay si Kristo misulod dili ngadto sa usa ka balaang dapit nga hinimog mga kamot nga hulad lamang sa tinuod kundi ngadto sa langit gayod sa pagpangatubang aron alang kanato sa atubangan sa Dios dili usab aron sa pagsubli sa iyang paghalad sa iyang kaugalingon. Maingon sa tinuig kapag sulod sa mga labong saserdote ngadto sa balang dapit dinala ang dugo o nga dili sa iyang kaugalingon kay kun mao pa kinahanglan unta nga magsubli siya sa pagantos sukad sa pagtukod sa kalibutan apan ingon sa karon sa makausara o sa wala na pagsubli siya mitungha sa katapusan sa kapanahunan aron sa pagwagtang sa sala pinagi sa paghalad niya sa pagkamatay niya sa iyahang kaugalingon. Og maingon atong idiretso og maingon nga ang tao gimbutan nga mamatay sa makausara sa tapos na mao ang hukom mauman usab si Kristo tapos maghalad siya sa makausaron sa pagkuha sa sala sa daghang mga tao mutungha sa ikaduha sa sala kundili sa pagluwas sinuon nga matinguhaon gayud sa pag-abot kaniya. So ang pagtungha ni Kristo sa ikaduha mao ang iyang pagpakamatay sa krus. Unang pagtungha, nagpakatao si Kristo. Ang ikaduhang pagtungha, kay siya magpakamatay siya aron nga maluwas ang mga sala sa mga tao. Man ang hubad, pastor.
Manang hubad mga ministro, manang hubad mga Katolik pitipender. Ang unang pagtungha ni Kristo mao iyang pagpakatao ug ang ikaduhang pagtungha mao to nga nagpakamatay siya aron pagluwas sa salas mga tao. Mo nang buot ipasabot dili kay mubalik si Kristo sa ikaduha. Ang gisgutas Biblia mo tungha sa ikaduha, wa giingon nga mubalik sa ikaduha. Mutungha sa ikaduha. Unsa man ang pagtungha niya sa ikaduha? Ang pagpakamatay niya sa krus. Aron maluwas ang mga sala sa mga tao. Unang pagtungha, balikon ko, mautong na tao siya dinhis kalibutan. Gipakatao siya sa birhen nga ulay. Mautong una niyang pagtungha. Ang ikaduhang pagtungha, mauto nga maghalad siya sa iyang kagalingon aron maluwas ang mga sala sa mga tao. Magpakamatay siya. Ha? Magpakamatay si Kristo. Sumala sa atong makitang pahayag sa Biblia. Karon, unsa man ang atong mabasa dinhi sa buhat, mao nang ikaduhang pagtungha nga nabanhaw siya gikan sa mga patay, human siya namatay, tulok adlaw mibangon siya. Mao nang mitungha siya sa ikaduha. Ha? Kay gikan siya namatay. Unya nabanhaw siya, unsa bay mabasa nato? Dinhi sa buhat sa iyahang kapitulo 1 bersikulo 1 ug 3 nag-ingon. Sa gipayag dinhi sa Biblia. Sa nauna kong basahon 8 pilo, naghisgot ako may tungod sa tanang butang nga gisugdan ni Sos sa pagbuhat o pagpanudlo hangtod sa adlaw sa pagbayaw kaniya paingon sa langit. Tapos siya makahatag og mga tugon pinagi sa Espiritu Santo ngadto sa mga apostoles nga iyang gipili. Tapos sa iyang pag-antos kanila mipakita siya nga buhi pinagi sa daghang mga pagmatuod nga nagpakita ngadto kanila sulod sa kapatan kadlaw o nagsulti kanila may tungod sa gingharian sa Dios. Iunsa di ay si Kristo. Gikan siya nagpakamatay. Ha? Nabanhaw siya. Nabuhi siya. Ha? Moto ang iyahang pagtungha sa ikaduha. Hain pa. Dinhi sa Lucas sa iyahang kapitulo 24 bersikulo 13 unsa ang ato makita dinhi sa gipahayag sa Biblia. Dili ni amo mga binaba Biblia ang mutubag. Basahon ko ang Lucas kapitulo 24 bersikulo 13 nag-ingon ang Biblia. Sa maong adlaw duha kanila na naglakaw paingon sa usa ka balangay nga gingalag Imaus nga napulog usa ka kilometro gikan sa Jerusalem og nagsinultianay sila may tungod niini. Kini pagkasultiha nabanhaw si Kristo ani, naglakaw siya uban sa iyang mga apostol. Wa gani sila mahibalo nga katong tao nga ilang gikauban mao dayto Kristo kay nag-change figure si Kristo. Mao to ang pagkabanhaw ni Kristo. Mao to ang giingon sa gipakita sa Biblia nga ikaduhang pagtungha ni Kristo. Ha? Kay magpakamatay di ay ang atong Ginoong Hesukristo. Ha? Mao na ang gipakita sa Biblia nga gani sa diha nga akong gibasa kaganina nga dunay iyang pagtungha sa ikaduha. Unya ang Biblia nagsugilon nga ang pagtungha daw niya mao ang paglukat sa sala sa mga tao. Mao na ang pagtungha niya sa ikaduha. Na-coincide dito sa gibasa nako sa Hebrehanong kapitulo 9 bersikulo 27-28 nga iyang pagtungha sa ikaduha mao nga magpakamatay siya. Unya nabanhaw siya. Ang iyahang pagtungha mao nga magpakamatay siya sa pagluwas sa sala sa mga katawhan. Mao to ang una o ikaduhang pagtungha. Unang pagtungha mao kadtong nagpakatao siya, ikaduhang pagtungha mao tong nabanhaw siya, gikan siya namatay, mao tong ikaduhang pagtungha para maluwas ang mga sala sa mga tao. Man ang hustong hubad diha sa Hebrehanon kapitulo 9 bersikulo 27-28. Ayaw mo pundo na nang mutunga sa ikaduha, kinahanglan inyong hubaron
Dunay pagtunga sa ikaduha, kay dunay pagtunga sa una. Unang pagtunga ang iya pagkatao. Ikaduhang pagtunga matunga siya na banaw gikan sa mga batay aron mapasaylo ang mga sala sa mga tao. Mo na hustong hubad diha sa Biblia, mga pastor, mga ministro ug mga Katolik petipender, dili kay maglama-lama alam mo pagpanudlo ngadto sa mga tao ang inyong gidakop mao lang pagtunga, pero wa mo kasabot sa mga kasaysayan sumalasan kasulat sa Biblia. Tungod kay ang atong oras di magyud mutugot, daghan pa unta kitag mga katarungan nga para unta mapasabot namo ang mga kamatuoran sumala lamang sa gitudlo ni Master dinhi kanamo, pero kay di magyud mutugot ang oras, mao na nga miingon na lamang ako nga daghang salamat Master sa mga panalangin nga maghatag diri kanako nga nakapasabot ako ngadto sa mga tao, pinaagi usab sa imo mga pagtudlo dinhi kanako. Busa pasalamatan ko ikawganining tanan nga unta ikapa ang mga nahuna sa mga tawo ilang kasing-kasing nga unta magiusan unta kami diha sa imo pagtulunan sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries. Kini ang inyong alagad sa kanginan si Brother Cesar Patio, ug sundan lamang kami dinhi sa mong istasyonan sa DWLA sa alas 11 ngadto sa alas 12:15. Og daghang salamat sa inyong pagpaminaw ug pagpatalinghog. Maayong udto kanatong tanan.